Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Grabing sunog sa California, ha? Perting grabihan kusuga sunog mga sukiti pinaw niya, paspas keng kayo ni kaon mahigala sa kabalayan dito sa mga rich and famous pa yun. Dito sa Los Angeles, California. Kining California, nakadto mo ko ining lugar, Ako ni-explain ninyo kining na igo sunog mga higala kay naka-kuan-kuan na dito, nakasuloy-suloy kining sa mga balay sa mga kuan, mga Hollywood nga mga artista mahigala naka-adto ko ini. Mga dato kina sila kayo ngilngig ni kana sa Hollywood Hills, kana sa Beverly Hills. Pero sa ilang kangilngig, sa ilang pagka-rich and famous, ang problema mga kagilaan kay murag nagsalig na pud sila sa kaugalingon. Mo nay usahay ha. Ang tao mga higala og dunay uban magpatuo nga ngilngig na gyud sila. Dunay uban magpatuo nga sa ilang pagtuo kwartahan na gyud sila, gamhanan na gyud sila. Ang uban mahigala nagpatuo mga bright na gyud sila. Murag wa nay makalupig. Isus Ginoo ko. Ug di ka gani mo acknowledge mahigala nga dunay labawng makagagahom. Dunay Ginoo sa imong kinabuhi, medyo alanganin kay ginadapita. Kini may tagantag pagtagad rumbutaga mahigala sa panuban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kini guban pa masgutan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Ito sa tagag pagtagad po ning naitabo mahigala nga kabing sunog sa California mga sukit ti Pinaw karon to taod ha kay medyo lahi ning pagkakuana katingalahan kayo mga higala makapanimbaut sa balhibo ning mga sunog. Labihan ka dako, labihan ka paspas mahigala ang kayo, o labihan ka dako kini mong sunog, o gunya nahibawa ba mong unsa mga kaigalaan? Ambot makaingon kag, makatuo ba ka o dili, mga sukin tig paminaw. Ikaw Inday RV, makatuo ba ka day o dili? Ikaw Inday Ken, ikaw Remark, ngilngiga ning pangitabuaw Mura siya og doon na bay dako mga higala nga reminders na tong mga tao ba, no? Usa ka dako mga higalang pahimangno sa tao. Gabisan pag unsay na abot nimo ining kalibutana. Bisag unsa ka pa ning kalibutana. Dili mahimo nga sa imong pagtuo ikaw na gamhanan. Sa imong pagtuo kaya na nimong buhaton ang tanan og mahimo na kamo bugal-bugal sa imong isig katao hasta pang Dios imong bugal-bugalan. Karong buntaga tagantan ning pagtagad mahigala kay dunay dako nga katalagman nga nahitabo. Pero matingala sa ka nga duna dito mahigalay balay, pipila mga kaigalaan nga taliwa sa grabing loud sa kayo, dunay balay mahigala nga wa maapil kasunog. Tingalahan kayo. Nya, ang mga tag-iyaan ng mga balaya, ngilngiga lagi day, ang mga tag-iyaan ng mga balaya, dunay mga record sa ilang kinabuhi, nga grabe po ang ilang faith, ngadto sa Ginoo. Mahinumdom lang ko mga higala at tubitawang hitabo ni Moses. Kadto bitawong inumdom kay Inday RV sa balaang kasulatan nga kadtong dunay ang katapusan yung hampak mga higala ang gihatag sa Dios ngadto sa Ehipto aron makuha ang katawhan sa Israel. Kay primero ngadto mahigala sa Moses nangatubang siya sa hari. Di man mosugot ang hari. Akong kuhaon ang katawhan sa Dios gikan sa Ehipto para mo balik mi ngadto sa Holy Land. Dili mosugot si Paraon. So, daghan to mga hampak nga gihatag dito. Nag-uwa naman tong ice, di ka pumusugot si Paraon. Doon ay mga sulfur mahigala, mga baki na no dito. Di mo sugot si Paraon. Ang katapusang hampak yun, nga nisugot ang hari, si Paraon. Nga kadtong tanan nga mga panganay anak sa mga Egyptians, mga matay. Kibawa ba mong unsang itabua mahigala? Astang anak ni Paraon na apil o kamatay. Nya kana magod mahigala ang panganay anak. In fact, hantod gani karon kana mga
United Kingdom day, kanang mga kingdom ko na dito sa una god. Kanang kinamagwangang anak nga lalaki. Dako kay na mahigalag role kay mo na mosunod nga hari. Hastang anak ni Paraon mahigalang kinamagwangan na apil o kamatay. Pero kadtong mga balay nga iya sa mga Israeli, sa mga Israelites, mga sukid di pabinaw, gibutangan lang tag dugo nga cross. Gibutangan to lang kana bitawng dugo sa karnero. Gibutang nga cross. Nalabyan sila mahigala itong maong hampak. Nalabyan sila. Makalilisang kapanibawat sa balhibo mahigala. Nga kadtong mga anak nga lalaki sa mga Egyptians na hurot o kamatay, na apil pa mga higala ang anak ni Paraon. Pero kadtong mga anak mahigala sa mga Israelites, wa maapil, way tatsa sila, mga kahigalaan. Muna napugos si Paraon nga, okay Moises, dadaa ka na mga tao ni mo dito. Dadaan na mga Israeli, dadaa pa doon, balik mo dito sa inyong yuta. Mo nung gilid dayon ni Moses mahigala, gilid niya ang iyang katauhan, padong dito mahigala sa Holy Land. Dugay silang baktas mga kahigalan. Nausap ko na huna ni Paraon. Taon na usap yung huna ato gukuron to sila. Mo to gigukod lagi, bantay kaki, gukod oh. Abot dito mahigala Red Sea dito. Dito na mahigala na butangag endings Paraon. Kaya napikas man mga higala ang Red Sea. Pagkapikas, nilabang ang mga Israelites. Pagkaman, gigukod sa mga Egyptians. Ito mga sundalo, nibalik mahigala ang dagat o close. Oy, kinibitaw mga kaigalaan, karaan man nga mga sugilanon di asdaang testamentos, Biblia, pero usahay makaingon sa kagabihan ng hitabo sa California, no? Sa Los Angeles, California. Dito mong kaning lugar, kanang Hollywood. Kanang Universal Studio, may galang, tuwa ang pinakadako ng Universal Studio sa LA. Nakadto man gyud ko ng Universal Studio ng Singapore. Kanang Singapore wala naka 18 dito sa LA. Kaya ang kanang pinaka kuan sa Singapore kanang kang Spielberg nga makita nimo nindot gyud, no? Kanang paghimog pelikula ba. Pero kanang sa Singapore, oy wala ka 18 dito sa LA oy. Kanang Universal Studio dito, pati gabi ha mo kag Tibok Cebu City lagi day. Tibok Cebu City, gusto kag street nga kanang mag-shooting sila nga street ka na bitang European nga country. Kanang Tibok Street ka ng Colon, European na. Muna kaingon ka to sa Europe, nag-shooting. Naarahan na yung libot-libot, oy. Ha? Ano ya, tinood, bagay kong experience ito, mga higala, pag suroy ko dito kay katumutong fight ni Manny Pacquiao ba, nakaadto ta. Lahos, natag suroy-suroy na lang. Ha? Porbida, kining Hollywood Hills, mga kaigalaan, nakaadto mo ko ining lugar, ha? Nya mo sus di ko maka-imagine Wala na ko may isguti dayon ni tungod song kabisi pero di na ko ma-imagine nga mo gikaon kayo mga sukit paminaw tagan tani pagtagan. Humalamang pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Atong balikan mahigala ning nahitabo sa California. May unya na tong taon tong sa nahitabo nga rally gahapon. Ato na ning konon kay kini ni ang grabe man paghitabo ini January 7 ni hantod lunday ang fire sige paghapon. Nakuyawan tong mga silingang lugar dito kasi mo bali ang hangin sus ka delikado. Ha? Wa pa nila mga higala kuan gyud, mapaong. Grabe ha mga kaigalaan oy. Unya kini ni ang ako ning isgutan kay kada adlaw ta mahigala ning kuan wa. Grabe sa atong kanma ulhi gud tag hisgot pero sige lang kamo nakabati naman mo ana pero nakakita naman mo na sa mga YouTube nakakita naman mo pero naminaw gyapon nos DYHP lahi man ning ato kay analysis man ning ato. Ha? Analysis man ning ato kay makapamalandong ta ba? Makapamalandong ta kay kon mo gani matingala ka nga gikaon sa kayo dunay balay dito nga wa makaon. Pila ka balay nga makaon duna pa mahigalay mga image dito mamamiri nga intact. Kaingon ko tingalahan no. With due respect sa mga igsoon na ito naas na tinuhan. Oh. Dunay mga artista po dito may dunay bae nga kung tanawon mo background nila grabe di po ka religious. Grabe di po ka giver. Kuha maapil no. Manimbawat yung balhibo mga sukitig paminaw. Kay nga naman, doon na magod sa ilang pagbugal-bugal nga gihimo sa Ginoo before na hitabo ni mga higalang maong insidente. Before na hitabo ni. Muna makaingon lagi ka katong naigilaktawan, naman na mga higala katong akong gi-quote ninyo nga sugilanon may gasbalaan kasulatan na sa Exodus, no? Ano, chapter 7, kung imbasahon ng Exodus chapter 7, mga higalab, nanadiha. O kanana ang katong sa Sodoma o Gomora lahi sa to Genesis man to. Kanang sa Exodus katong kang Moses gud nga gikuha niya ang mga Israeli ba.
gikan mahigala sa Egypt kay na kuan man sila na himo man sa mahigalang mga slaves dito sa Egypt. Gikuha niya, iyang gihangyo ang hari nga amo nang kuhaon kay nahimo man ming mga sulugoon dinhi for how many years. Kuhaon na namo kay mobalik mi sa Holy Land. Di mo sugot ang hari sa Egypt kay tungod mga higala nga gihimo ila mahimong sulugoon. Labor force ko nila, limang kag mga trigo mahigala uban, pasano nila tanan, gihimong sulugoon. So wa mo sugot ang hari pero katong katapusan na gyud mga higalang ingon ni Moses nga di gini mo mosugot itong uwan og ice katong mga sulfur mahigala wa pag ingon mga kagala mamatay ang tanang anak sa Egyptians nga kamagwangan. Jesus Ginoo ko. Kay kanang kamagwangang anak until now day kana mga United Kingdom kana mga kingdoms mga kwan ang kanang anak nga lalaking kinamagwangan mao man ni mosulod nga hari. Mo na sa una pod panahon natong sa Egypt ang sunod nga hari kanang anak sa hari ang kinamagwangang anak nga lalaki. Mo na importante kay nang laki kay. In fact sa mga Chinese kinay importante kinang laki. Ha? Ang babae mga higala importante gyapon nila pero medyo ang pinangga ng lalaki gyud indekin kana mga negosyante. Kana gyud ilang anak nga lalaki mo na ilang kunon gyud kay mao man mudas negosyo. Anya ang ilang apelyido ng pabilin kay kung babae gyud ang imong anak, nya maminyo na karon dito og lain na maminyoan mahimo nang mabadaing apelyido dito. Unya ang bana og maghawd-hawd. Adaot inyong negosyo ha. So ang anak nga lalaki mo ay tugyanan gyud na motong sakit kayo sa kasing-kasing ni Paraon. Napugos siya sugot. Sige, dad-an na imo mga kwan Israeli. Idali niya mahigala pero mo lagi to ingon ninyo kanang sa Exodus mabasa nimo sa chapter 7. Dunay nangamatay nga mga anak sa Egyptians tanang kamagwangang anak pero nalaktawan ang mga balay mahigala sa mga piniling katawhan sa Dios. Unsay gibutang sa ilang pultahan? Gibutangan nila mahigala nag-ihaw sa karniro. Ang dugo sa karniro mo ilang gipintal dito gibutangan og cross ang ilang mga pultahan. Ang hampak mahigala miagi lang. Mo ako karon hinumdum ko ba ining sa California na hitabo ba? Ang pagkaon dun sa kayo mga higala, gikaon ang kayo, grabe paspas kay kaon sa kayo. Apan duna mahigala gilaktawan, nga wa makaon sa kayo. Labihan ka, makain ko milagro ba ka? Manimbawat ng balhibo mga sukintig paminaw eh. Straight to the point. Kay ilan man kung gibugal-bugalan ang Ginoo before aning hitabo Grabe nahibaw ba mag-iun sa pagbugal-bugal nila karon taon. Ako pagtagad piting grabe eh. Pagkangilingig kayo eh. Murag nagtuo sa ngilingig ni Gisla, di na gimutuog Dios ba? So gikaon sas kayo. Imagine mahigala pagkaon sa kayo. Ako ma-imagine man ako mga kaigalaan kay pag ngadto nako ining lugar sa California. Nindot ning lugar kining LA, nindot ni. Kining California dako man ni in fact mo ni pinakadako nga kanang state nila day nga dunay dako nga college electoral votes ang California. Inomdo mo pag kuan ni Trump, ang California gud na mga 54 college electoral votes. Ang sikan na niya Texas. Pinakadako gyud kayong California mahigala. Ang college of electors niya 54. Muna nga kana mga kandidato o presidente, pabor kadaan kung ang California imo. Kay 54 college electoral votes na i-score nimo gud. Ang sikan na mahigala kan amang Texas. Ang Texas 40 naman. Numdo mo ang pag-eleksyon ni Trump og ni Kamala Harris ato man ang gisgutan. Ang sunod sa Texas mahigala kanang Florida. 30 electoral votes, Pennsylvania. Muna sa mga dagko. Pero pinakadako diha mga higala nga dunay college electoral votes kanang California. O moagi kag San Francisco, kanadto pag adto nako sa US dito ko San Francisco agi, gi-drive ko na gikan San Francisco padong Nevada. O drive ra kay bedang sugod kog drive mga alas 12 gabi pida. Abot ko to sa Nevada kay tan-aw lagi sa fight ni Pacquiao. Las Vegas. Abdan ko mga kuno gikan sa 12 gabi abot ko dito sa Las Vegas mga nagabihan ko pagka following day. Nya gikan Las Vegas, biyahe ngadto mi sa kwan kinani ang LA. Nya agi sa kog Anaheim kay kanang Anaheim naman diha mahigala tong kwan. Disneyland, pitadako ang Disneyland diha noon, Disney Sea. Pero ang pinakadakong Universal Studio na sa LA. Gilngiga ng Universal Studio dito. Nya kanang ilang Hollywood Hills pod to dito mga rich and famous nga mga artista kani makita na to mga kwan naa. Katong Rodeo Drive inday nga dito katong Pretty Woman gi kwan. Bida itong mga tindahan dito. Kaya mo na mga imagine ako ba, wala na ko may isguti dayon kay pinabisiham gina to mga issues. Pero na-imagine ako mo ito'y nasunog to ako nakitaan dito, Jesus Ginoo ko. Jesus Ginoo ko. Kaya mo na may gala, ang kayugod, nagsugod mga sukit di paminaw sa kining Palisades region in Daikin. Unya mi
mikanap dito mahigala sa Hollywood Hills. Kato sa mga artista dito mga kaigalan. Unya mikanap dayon higala paspas kayo dito sa Eton, dito sa Hearst, o dito mga kaigalaan sa kininiang Lydia, mikanat dito mga higala ang kwan. Ang fire paspas kayo. Yan ay bawa baka, di ba in the RB sa imong gitanaw na pag 10:30 in the morning, 10:30 sa Tuesday ha, January 7, nagsugod ang kayo, pagka 10:30, alas 10:30 sa buntag, pagka alas 10:30 in the RB, pila ka acres ang nakuha? 1,000, pila ka acres day? 1,261 acres na ang giklamoy sa kayo. Jesus Ginoo ko mga higala. Imagine ba ninyo na, tagaan mo estimate ha? Kanang 1,261 acres, my God, usa kadako na nga area. Imagine na, ato maligya tagyuta dari by square meters, kung atong maligya gyuta dari nga, 300 square meters. Kana atong gipalit na, 300 square meters na. Kanang atong tukulan sa building, 300 square meters na. So kung 300 square meters na, imo nang i-times o times 3 na mo, doon ay 900 square meters, plus 100 square meter, mahimo na sang 1,000 square meters. Kung 1,000 square meters, imagine na day, imagine kaki, 1,000 square meters times 10, mo na 1 hectare. Ha? Kaya ang 1 hectare is equivalent to 10,000 square meters. Oh. Unya karon, og imong tanaw ng hectare into acres, kay ilang gigamit acres man, ang 1 hectare is pila man? 471 acres. 2.471 acres. Sa to pa, imagine ha, kanang SRP, pila man ang SRP, ka square meters. Pila man na ka hectares tong gamiton, pila ka hectares ang SRP? Nasa mga 300 hectares ang SRP. Kanang tibok SRP, gikan rin mahigala sa kwan. Gikan ang parula diya sa may Bayadak. All the way pa dong dito sa Talisay. Pila man na? Nada ang SM ng Ayala, ng PhilInvest, pila ka hectares na? 300 hectares na. So kung imo i-convert ng acres, ang 1 hectare is 2.471 acres. Unsa man pag-convert nimo? 300 times 2.471. Kay ang 1 hectare, imo man ang ikwan, 2.471 over 1 hectare para imo mag-cancel. Cancel nimo ang 1 hectare dito sa ubos, i-cancel nimo ang 1 hectare dito sa ang hectare dito sa 300, i-times nimo. So 300 hectares times 2.47, pila mo gawas? Mga 700 plus. 700 acres. Sa ito ba ka ng SRP in the airway? Kabantay ka? 740 acres na na. Imagine kung 1,000 acres na, 1,261 acres ang gikaon within a span of 5 hours, my God. Unsa kakusog ng kayuha, mahigala? Straight to the point. Kay 10:30 pag nagsugod, pag 3:30, pila ka acres ang gikaon? 1,261 acres. Labaw pa kadako sa SRP. Ang ikaon sa kayo. Pila man so kung 10:30, 11:30, 12:30, 1:30, 2:30, 3:30 in a span of 5 hours. Labaw pa sa SRP ang ikaon sa kayo, inana ka paspas mahigala ang kayo. Ha? Pagkangilngig kayo mga hunahunaon, mga sugid di pabinaw. Asa man to sa di patang padayon sa diskusyon ato pakita ko no be ang katong kayo unsa kadako kini oh. Mao ni mahigala sunog dito sa kwan. Pastangilngiga mga kaigalan. Nya ato pa ipakita niya to tawdang before sa sunog o after sa sunog. Pastangilngiga mga higala oy. Ang kayo wildfire mga sugid di pabinaw. Oh. Imagine ka nang sunuga mga sugid di pabinaw. Kay sus Ginoo ko. Unya kanalaya ako ipakon ninyo. Inana kadako sa SRP, kanang SRP mga 740 acres ra na. Og moingon kag 1,261 acres na ang gikaon mga higala within a span of 5 hours. Jesus Christ, what kind? Unsang klasiha sa kayo kana? Straight to the point. Yan na lang Tuesday pa lang, wa pa na mabot pagkagabi ha. Wa pa na mabot pagkagabi. Pertingil-ngiga oy. Unya hantod karon ilang imbestigar, wa pa masusi may galaon sa kahinungdan ning kayo. Straight to the point. Sa kahinungdan ning kayo ha. Could you just imagine that? Ako mong tagaan og kwintada mahigala para ma-imagine ninyo. Imagine mo Derby. Imagine mo ikaw, Remark. Ang SRP is 740 acres na. So kung by 3:30 ni kaon na sa 1,261 acres, Jesus Christ, what kind of fire ang himo ana? Straight to the point. Niabot na to Talisay. Niya na lang span of 5 hours, ang mga buildings, mga balay gikaon sa kayo mga sukid ti pabinaw. Inana kang hilngig ang nahitabo nga kayo dito mahigala sa Los Angeles, California.
Straight to the point. Perting grabe ha. Wa pa'y labot pagkagabi eh. Hantod pagka sushantod gani karon pa na gitabangan gud. Pila ka bumbiro ang ni kuan dito tinabangay dito may galap perting naghana 1,000 kapin. Wa mada. Duna pa sa mga air tanker ngilngiga dito sa US and ken dito kakakita og kanang mga helicopters no nga mga bumbiro na ilang mga aircraft tanker ba. Pauwan dito mga higala ko nani ho. Giuwan dito mga higala buha gi magsilbi oy mga kaigalaan. Jesus Ginoo ko ka makaingon nga kuha sa dagat og kanang kabuos dagat butang dito may gala sa kwan pas kangil ngiga pero wa pa nila ma-contain until now kuyawan sila mahigala og basig mo balitok mahigala ang hangin por bida yan ka appreciate nimo no nga kining ilang mga helicopters gabiha eh oh di man na magsilbig bumbiro lang pila ka bumbiro na sa kwan ubos mga fire trucks 1,000 fire trucks kapin ang gigamit dito sa taas oh nano ang mga eroplano mahigala grabe kayo magkabo og tubig sa dagat na bubo dito Jesus Ginoo ko mga higala. Pagkangil niya murag impierno mga sukitik paminaw ang nahitabo. Mahuni ang nahitabo dito mahigala sa kini ang Los Angeles, California. Pagkangil ngiga mga kaigalaan. Inana ang hitabo pero nahibaw ba mo unsang hitabo ang mga sukitik paminaw? Manimbaw ta kung balhibo kay na man say pagbugal-bugal nga gihimo sa Ginoo before ana. No? Before ang hitabo Pero sa time na taki, unsa man okay na? Unya na to tiwason na lang kay time naman dai. Okay, so, kinani mga kagapit ngilngigaw eh. Kanindot nila no, kay kinang tao, high-tech sila ba? Ang ilang aeroplano, ang ilang mga helicopter, so, boom, di man pareha sa ato, wa man tayo nang inana. Wa man tayo bisag usal ng helicopter nga mo bugwak og tubig. Ang ilang dito, mahigala, gitabangan nila, pila ka mga helicopters dito, tabang nga mga 50 ka helicopters ko dito. Hasta ni mga, water tanker aircrafts. Nagipanggamit na water tanker aircrafts. Kabo og tubig sa dagat, musuyop og tubig to, busdak dito mahigala sa nasunugan, Pero wa pag yung gihapon mahigala pareha ni. Og ako i-describe ninyo kini. Kana katong mga naminaw sa radyo, ako i-describe ninyo eroplano na ilang gigamit, mga eroplano nga mo kabo og tubig dito sa dagat, unya ipusdak dito sa nasunog, Mao ning ilang gihimo, pero bidang ngilngigas kuan bating ngilngiga mahigalas kayo. Ano lang ako lang mong gipa-imagine na within a span of 5 hours gikaon ang tibok SRP sobra pa. Kay sa giingon mo in the RP by 331,261 acres, Jesus Christ, ang SRP is only 740 acres. Kay 300 hectares man so 740 acres kung ato i-convert. Mao na gikaon, sobra pa ana, padung talisay. In a span of 5 hours, inanak ka bangis ang kayo mga sukid tigpabinaw. Appreciate ni mo talman ka ng mga helikopter, grabe ha. Gibusdak ang mga tubig, no? Sus, Ginoo ko gitabangan nila mahigalagkuan. Ngilngiga mo na nakangilngig sa ila din, okay? Mga ilang mga, kuan ba? Kinibitaw ang ilang mga higalang mga water tanker aircrafts, pasti ngilngiga, Water tanker aircrafts, pasti ngilngiga, Pero, inana ka, kuan, pilay patay na karon day, pilay patay. Ninihitabo aron. Ang latest pilay patay. Pati naghana mahigala 24 na ang patay. Napay mga missing. Ug daw mga kining balaya. May imagine ako mahigala diha nakaanha magiko ng lugara. May imagine ako kining mga balay sa rich and famous dia, pati mga mansyon ng mga balay ng mga artista dia. Pero gikaon sa kayo mga sukid tigpaminaw, di na ko ma-imagine ba Jesus Ginoo ko. Mo na makita nimo ang before sa hitabo ug after sa hitabo. Ato nang tiwason na lang unyag hisgot ba kay galaan tungod sa tong oras nga perti naman yung perti naman yung kuana no. Namusugod namang Manila mga higala. Grabe ngilngiga sa ilang ipanggamit. Before sa hitabo ug after. Kani tigngilngiga na kuan yung abo gyud mga higala reduced into ashes. Basta ngilngiga. Nung hitabo dito mahigala sa Los Angeles, California. Nahibaw ba mo makapanimbaot sa balhibo? Ngilngig kay makapanimbaot sa balhibo. Atong tiwason lang unya mga higala kay grabe man na pagbugal-bugal sa Ginoo before ana mahigala. Before anang hitabo grabe sa nakabugal-bugal. Pero unya lang taon sa atong mga higala pagbalik. Ato sa padangat ang atong RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Now, arita mga kaigalaan sa itong balikan at itong hisgutanan before tamo dawat sa duga mga reports sa itong mga kaubanan, mga sukid tigpaminaw. Ining nahitabo sa Los Angeles, California, mga higala. Kay kining maong sunog na nahitabo dito mga kaigalaan, bida.
makapanimbaut sa balhibo gyud tinuod mga kahigalaan. Perting grabiha yung kayo ha. Sa ako nang gisugdan o gisplikar kaganina, ako mong gitagaan sa picture gyud. Aron inyo ma-picture out din ha. Kining Cebu manggodo nami diri South Road Properties. Kanang South Road Properties gikan anang naay murag parulan aday no. Padung dito sa unahan, padung sa Talisay. Ha? Nana din ha may gala katupitong area nga diha nagmisa para sa pasalamat ni San Pedro Calungsod indekin. Gikan diha padung dito sa SMC Side City, padung dito mahigala San Pedro Calungsod nga chapel, all the way padung dito sa PhilInvest kana mga kundo diha, padung sa El Corso, padung sa Nostar, padung dito sa Talisay. Kanang SRP mahigala 300 hectares na. So kung 300 hectares imong i-convert into acres, kailang gigamit sa kwintada acres man, nana sa mga 740 acres. Sa laktod nga pagkaistorya, by 3:30 PM nya ng January 7, gikaon mga higala ang 1,261 acres. Could you just imagine that? Sobra kadako sa SRP, padung pastalisay, gilamoy sa kayo mga higala. In a span of 5 hours lang. Ha? Grabihang kakusog na lang gis kayo mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Nya gitabangan mga higala dito og kwan? Mga ilagong ihap-ihap mga kagalan, mga 7,000 plus ka mga personnel ang nagtabang. Tinabangay man tibuok California dekin. Nya sa ako nagingon kaning California may pinakadako ni nga kanap. Ang college electoral votes sa pinakadako. Kanang California may 54 college electoral votes mo na pinakadako og mudagan kag presidente sa Amerika. Kanang California imo gining i-consider kay mao man ay pinakadakog score. Ang second kanang Texas, ikaduha naman na. Sunod kanang Florida. Pero number 1 kanang California. Ha? Naa diha mahigalang perting kuana gyud. Ngilngig ka ng maong state sad mga sukid tig paminaw. Pero suswa damha oy. Gikaon sa kayo mga kagalan. Kani kung gigamit nila mga higala fire retardant na guni daykin. Fire retardant gawas mga higala katutuang kay aron na mga chemical sa aba nga mapawong gid na kayo. Kabantay mo anang kanabitong mga fire extinguisher. Kanang fire extinguisher chemicals man aday. Inigtira nimo ana makapawong gid kayo. Pero kung dako nagkain kayo sa di na po makakuan, dili man na tubig. Kaning mo tira tubig okay po na. Pero kanang fire extinguisher mo na gamiton mahigala kanang ginagmay lang ako ba. Pero grabe kay sa chemicals man ang naa mo gawas. Ha? Kanang kamao ka mo gamit ana inigtira nimo ana pagkapawong gyud kayo. Una kana sa mga barko, kana sa mga kuan na gina, mga hotels na gi-require gyud na mahigala mga buildings, no? At least mo say una ba og tira nimo ba. So kini ang gigamit ini mga fire retardants na inday kini gipanggamit. Dunay chemicals may galang gipanggamit aron nga matawag nato mga kagalaag makatabang sa pagpawong sa kayo mga sukit tig paminaw. Gawas mga higala sa mga nagkabo og tubig sa dagat. Imagine ka no, kita ka mahigala katong mga kuan karon katong mga naminaw nako karon og katong mga kaigsunan nato mahigala ni tan-aw nag-follow sa akong programa ron sa online. Ang uban mahigala naminaw sa radio. Katong naminaw sa radio describe nako ninyo ha. Gawas mga kagalaan sa mga fire trucks nga mga libo kapin ka mga fire trucks nagtabang dito mga sukid di paminaw. Libo kapin. Di naman madayon. Gitabangan nila mahigala sa ilang mga helicopters, ang ila mahigala mga water tanker aircrafts. Gabiha sa ilang water tanker aircrafts eh. Inanak high-tech sila ang Amerika mga sukid di paminaw. Inanak high-tech. Kabog tubig sa dagat pagkaman busdak dito mahigalap. Ipauwan dito sa kwan. Kayo mga sukid di paminaw sa kinini ang California. Pero wa gid matabang eh. Ha? Inana sa ka-high-tech pero dili basta-basta mga sukid di paminaw. Ya kini po mga eroplano gud inig kabo lag tubig dito sa kwan, dito sa dagat. Ang uban mahigala fire retardant sa may panggamit. Magpalayo po sila indekin. Layo na kayo sila ba? Pauwan kay kuya umasan ni ang sibako budakop ang kayo. Kay kini bang gamiton nga kind of gasoline nga gamiton nimo ining airplane o kini mga helicopters kana mga high octane nga mga gasolina. Di man na pwede mo tagaan lang og kini ang helicopter kanang inanang eroplano di man na mulupad og imo lang butangag fuel save. Magdaginot ka mahigala magpatubil ka sa Shell anang fuel save di man mulupad. Bisa pag imong tubilag premium kanang ilang gasolina mahal ni ilang litro ining high octane gasoline.
Amo nang lupad ang eroplano, ngilngig ka na. Pero mapalayo asag ka, mapalayo sa mabitan ng eroplano kanang helicopters, no smoking ginandapita mga kagilaan kay kanang klases gasolina ana, ngilngig man na kayo. Umudakop na mahigalag kayo, disgust yun. Mo na nga kinipon sila, ang ila pong limitations in nga tungod sa kainit, mapalayo pag maayo ang ilang mga kwan, ang ilang water tanker aircrafts, palayo kayo yun kay simbakog dakpon ka sa kayo, mas sila o ang imong aircraft. Mo na mahitabo mga sukitig paminaw. Oh. Morning, kung kininigaw eh. Dako kaingon nga, high-tech kayo sila ha. Kita ko, mantay bisag usan ng gintawan ng plano nga maka buog tubig. Pero kaya grabe yun, no? Pero wag yapon magsilbi mga sukitig paminaw. At ipadayon na karon taon. Standby lang sa humans pipila ka pahinomdom. Straight to the point. Now, atong balikan mga kagilaan. Kanagong Hollywood Hills, mga higala, Beverly Hills, bida. Mga dato na naadha, mga artista sa Hollywood, makita ni mo din ha. Naadha lang mga balay. Ha? Partingil-ngigag yun. Pero sus, gikaons kayo eh. Gikaons kayo. Unya, ang dito sa US mahigala, nag-deploy ang United States Forest Service og siyam ka large retardant spraying planes. Kining ilang gikuan. Talawa, grabe magsunuga mahigala. Ang problema noon kay wa pa mahibaw ikong unsay ko sa sunog. Sus, Ginoo ko. Kano, kini mga eroplano mahigala ilang gipang gideploy dito 1,000 kapin ka mga kinini ang mga fire trucks, wa magsilbi. Ang ilang mga personnel, mga 7,000 kapin, kinabangay, lisod. Ang ilang gipalupad mga higala nga mga helicopters, mga 31 ka helicopters, kapin. Nya doon na pa'y 20 water dropping helicopters. Unya doon na mga higalay, water tanker aircrafts. Ang gibugwak na ninig, at haman tong kwan, names katong, ang ilang aeroplano nga pink o color ang gibugwak, kanina pink o color ang gibugwak. Dili ni tubig. Nga kwan na day. Water, kung ano na siya? Fire retardants ang ipanggamit. Ang chemicals, aron nga mapugnan, mapareha ng mga fire extinguisher. Nana, aron mapugnan ang kayo, mahigala. Pero wow, eh. Patanglingiga mga sukintig paminaw sa kayo, eh. Grabing naka-wild mga higala nga ni kaon dito sa kinini ang portion in Los Angeles, California, mga higala. Straight to the point. Patanglingiga, no? So, nya hangtod ron, ang kayo, sige pa. Bisan pa man og ilang gitabangan mahigala nga ugdaw gud ni taon. Ha? Parte pagka impierno eh. O makita na mahigala mura gyud impierno ang nahitabo. Parting pagka-wild sa kayo mga sukitig paminaw. Ang mga experts hangtod karon, they are taken aback. Unsay nahitabo mga sukitig paminaw. Straight to the point. Ngano inana ka-wild ang kayo mga higala. Hangtod ron ang mga experts mga kaigalaan naglibog unsay hinungdan kay ilang giimbestigar ang sagad sa hinungdan sunog mahigala kana mga fault electrical wirings indekin o fault electrical wirings syaro usa ka bay duha ka bay nya kini ba mga balay dito di guna ingon nga di man ni squatter area indekin di man ni made of light materials di man ni ingon nga nagasikit-sikit ha ngilngig man ang ilang mga kuan dito mahigala kita ka dito sa ilang kuan kaning sa mga Hollywood Hills mga kagalaan ang balay na mula na sa o ma-imagine mo dapita day murag Maria Luisa inana. Ha? Sod ka na Maria Luisa inana. High-end subdivision ba? Ha? Layo ra na Maria Luisa pero inana ang balay dili ingon niya sikit-sikit. Ha? Makasabot naman ka na mo niya balay dito sa kuan nga nasunog gikaons kayo na kay tungod sikit-sikit niya made of light materials pero kini mga mansion mga higala pero gikaon sa kayo mga sukid di paminaw. Og ato ma-describe mahigala ang human sa sunog o before sa sunog names na ba tatong pictures names katong before sa sunog o katong after sa sunog kasamang ni Muel o kasamang Gerald ma-imagine nimo mga higala perpiteng ngilngiga oy ha o kini kani ang pikas kini kanang before sa sunog inana ang ilang mga establishments pag after sunog mahigala por bidang grabe ha gyud wildfire mga kigalaan so ilang giimbestigar unsa gayud ang hinungdan kay grabe man gyud kayo no. Grabe kayo. Unya, ang ila pong nagpaong dito, na high-tech sila, naas lang mga higalay mga helicopters, naas lang mga aeroplano nga, mga water tanker aircrafts, pero di po kayo makapadool. Palayo kayo, Indekin. Muna ila pong kuhan sa mga piloto nga medyo naglisod sa sila mga higala kay di man pwede ka mapadool, pwede man gaginita. Mula na imong aeroplano. Delikado kayo kung ikaw may piloto kasamang kay kasabot ba ka nga kanang imong gasolina sa imong aeroplano, high octane nga gasolina na. Simbakog mo dakop na karon. Munang palayo din mong mayo. Tilayo aragi kayo sa nagkuhan
Mo na diha nga bisa pa magdaas la eroplano, naas la mahigalay mga helicopters, layo sila kayo to sa kuan na kayo. Ang ilang mga higalang paglupad, puting layo ara mo na nga inig kuan sa tubig, dili na gyud sa mabugwak bitaw dahil nga tubig nga kanang tibuok. Mura na siya mo shower na siya, di na kay nana ka powerful sad kay ni shower naman siya mga kagalaan tungod lagi kay ug ikaw pod mo ipiloto. Delikado mang mulanay ng imong eroplano mo kuan kanang pataka-taka lang ka dahil palupad. May, pay mo palupad ka kanang gubat pananglitan nga kuan kadi man mulanay na. Pero kana, inidakops kayo ana mahigala por beda. Mubuto ng imong eroplano eh. Straight to the point. Mubuto ng eroplano. Muna nga gigamitan kining katong gibugwak niya mahigala nga kuan mga pink ang color kanang pink ang color. Kana dili naman na siya kuan. Dili naman na ordinary mahigala chemicals ang gigamit ana, pink o color. Sa powder na aron visible gikan sa ibabaw unsa nga area na ang nasprihan sa mga plane o mga chopper. Kana may mga fire retardants ang gipanggamit. Naga-contain na ammonium phosphate based mahigala sa powder na nga basa-basa ba magbutang diha. Kita ka nang sa fire extinguisher, tira na mong fire extinguisher. Kuan man na chemicals man na kay mura mamuti ko kanang tibuok. Kanang tibuok kuan day butang ta kanang tibuok rom. Tirahan na mo fire extinguisher paong kayo. Pero puti na tibok. Mura gipintalan mahigalang imong tibok kwarto. Mo ni tibok kini magpink-pink na dito. Ang kabukiran dito mahigalang gi-sprayhan, magpink-pink na kay tungod ining water kwan kini nga gigamit nila. Fire retardants na ang gipanggamit mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Makatag na dito sa kahanginan mahigala. Di bang kana basta ngilngiga kong imong tan-aw no. Tagrabiha sa ilang mga kwan. Bugwa ko kuno kabo og tubig sa dagat hala. Paghuman usahay magkabog tubig sa dagat na di makabot dito sa kwan. Padulan pagmayo kay lisod man sa kayo ang ilang limitation anak nga mo buto man sa nang imong eroplano, mo buto man sa nang imong helicopter dito og pataka ka. Manang palayo-layo gyud ka. Limang ka ni mga kaigalano ngilngiga sa ilang kwan oy. Kinini ang ilang mga water kinini ang matawag to may water tanker aircrafts Inana ka high-tech ang Amerika pero sa ilang ka high-tech mga kahigalaan. Sus Ginoo ko, ang gahom sa tao mga higala sa kahaytik wa magsilbi. Niining nga panghitabo mga higala dito sa Los Angeles, California. Straight to the point. Perting ngilngiga mga higala. Unya kinini ang ang brand ini dai mga first check ka mo brand ana ng retardants nga gipanggamit mga powerful na mga chemicals nga pangpawong na gid ba. Pangpawong pero wa magsilbi oy. Believe kay ko sa ilang mga ilang mga firefighters day no. Chicken. Dako kaingon ba kasama kay nga kining kita no layo ra magita kaayo mo na nga kinalang gitang muhugot kita sa mga pag-ampos Ginoo ra bay tay lang gisaligan. Kini sila usahay gud magsalig ba sa tuo sa mga ngilngig na sila kaayo. Kay nahitabo day ni ini mahigala. Yan ang nahitabo day ni ini. January 7 maning pagsugod gis kayo. Paspas. Anto January 8, January 9 grabe kaya ang nakaon dito. Ngani pagkakaroon naa pa magigahapon mga kaigalaan na kuyawan sila mubali ang hangin. Kay kini magud mahigala og buhuros ang hangin, delikado man kayo. Ilang gitanaw sa ilang mga experts, gitabangan gyud study ni mahigala sa ilang mga experts. Og na surpresa na tingala ang mga experts. Matod pa sa report mahigala, experts are taken aback. Nining maong hitabo. Tungod kay natingala sa unsa mang klasiha gyud sa hinungdan ni. Di man po ni matawag og arson. Mag-arson imo pong impusunugon tanan. Nadili po na nakapaspas ang kayo. Og bingon kami galagi tuyog sunog ng usa ka bahay diha. Dili na makatabok sa laing balay dai kay di man sikit-sikit nila balay dito. Ngilngi man nga balay ni sa rich and famous, Dili ni balay nga sikit-sikit ang silingan dili. Mga mansion kini dako kay mga loan kini ang balay ana sus. Dito magikuan ang Hollywood mga kagalaan kanang ilang mga balay sa mga artista. Kita ka mga mansion oy, naay swimming pool ka galingon, naay loan dako kay loan. Naay mga sus Ginoo ko. Pero ko ka-imagine bang ngiliga no? Gikaon sa kayo may galastan kabukiran ko day. Astang mga kuan, kalasangan kaon, Inana kangilngig. Kini mao panghitabo mga sukid tigpaminaw. Mao ni ang nahitabo, no? Unya kini ni ang gitan-aw sa mga experts ang tulo ka mga anggulo. Og arson dili man ma-arson dakin. Second, mga faulty electrical wirings ginagmay dili man. Gitan-aw nila mga higala nga do na bay lightning. Do na bay kilat kay mao man kasagaran po dito mahitabo mga sukid tigpaminaw. Kay karon panahon na god, uwan dito sa California dai so ang kinini ang
Grabe kayo mahigala ang matawag nito low humidity, unya dry soil, ang iyang yuta dry kayo. Unya kinini ang kato na ka contributing factor ang wind pod kay kanang kabantay ka maghaling ka kasamang kay imong huypo na kanang naibunot pananglitan gamay pa nang kayo pag huypo nimo mo silaob o mo na nahitabo nga tungod sa hangin pod nisiga ni ulbo ang kayo mga sukid tig paminaw. Gitan-aw nila kuno na bay lightning anang 10:30 sa January 7 gistadihan sa ilang mga experts sus wa man daykin. Wa man hangtod ron. Hangtod karon nalibog sila nga unsang hitabo kini. Nga nganong kadako ba ini mong sunog mahigalas ilang sa ilang history diha sa California. Straight to the point. Naibaw ba mong unsa day mga sukid tig paminaw makaingo man tanaw kini na man gina factual man gina. Klaro man gina facts man na nga dunay sunog mga kahigalaan. Factual kana nga dunay sunog nga murag impierno. It is a fact. It is a fact nga dunay 7,000 personnel, mga firefighters nga nikumbati, naglisod sila. It is a fact nga dunay 1,000 kapin ka mga bombero nga gipakumbati, naglisod sila. It is a fact nga dunay mga higala mga helicopters nga gipatabang na dito. Kining mga matawag na to ga water dropping helicopters gipatabang. Factual na. It is a fact nga dunay water tanker aircrafts nga ilang gipatabang mahigala pero wa mapaong mga sukin tig paminaw gihapon. Ang gitan-aw karon mga kagilan sa mga expert unsa gyud ang hinungdan sa sunog. Straight to the point. Hangtod ron mahigala dako kanang question mark. Ug unya gisusi nila mahigala kini mga rich and famous diha. Gisusi nila anang unsay may gipanghimo dinhi mga tawhana. Kay bao ba tag unsa kasamang kay nahibaw na mo ani. Pero ako lang ni mahigalang sultig balik kay atong analisaron kini mga kaigalaan. Niana din January 5. Ang sunog January 7 man. 10:30 in the morning. Nianang January 5 sa tupat 2 days before sa nitabo nga sunog. Ngilngiga gani kini California manggod mahigala. Kuan magud sila kaayo? Dili non tibo California kay kanang dili sa may San Francisco okay pa man sa day. San Francisco kana mga Anaheim da sa Sacramento madadara man sa diha. Pero kana yung LA, Los Angeles, California na magud diha ang mga famous. Nagud diha ang kanang sako nang giingon na diha mga higala ang Universal Studio. Kanang Universal Studio sa Singapore ay wala na ka 18 dito. Sa Universal Studio dito gyud sa Los Angeles, California. Nakasuroy ko dito sa Universal Studio dito di madag baktas oy. Sakay gimig bus day kanang sa tourist bus. Nya mingon ka og kana mag-shooting bitaw nga Europe ang atong kwan. Dito sa Europe mag-shooting doon sa ka-street ana nga Europe na. Kay ko mga balay-balay yung Europe nga kwan, ngilngiga lagi. Pero sa Pikas kataonan na kayo kay kanang balay, ang tubangan ray balay sa likod na wa na mga higala pang shooting ligid ba. So kanang ilang buhaton kanang so nga Hollywood nga mga movies ila mahigala, ilan ang adtuon gyud sa actual nga Europe kuasag establishing shots ito. Pero ang uban na to na nagi-shots ito mahigala. Ang shooting na to na sa kwan sa Universal Studio. Kanang Universal Studio Singapore wala kwan it. Kanang kang Spielberg dito mahigalang sa Singapore nga kwan. Ngilngig man kay nang iyang paghimog film. Ay, perti ngilngig gyud dito sa kwan sa Los Angeles, California. Dito gyud ka kakita nga kabiha ka mga high-tech ni mga tawhana gyud. Pero sus mo na nga ma-imagine ako nga kung naadtuan mo inasunog. Hesus Ginoo ko. Nalibog sa ngano man gyud. Unsa may gibuhat din ni mga tawhana? Kay ba mo nga ilang gibugal-bugalan di ang Ginoo? Ilang gibugal-bugalan ang Ginoo. Giunsa pag bugal-bugal hasta ang Santo Papa mga sukid tig paminaw. With your respect sa mga igsuon nga nasa lang tinuuhan ha. Bisag unsa nga mga tinuuhan nga naminaw na karon, diha kita kaingon nga bisag sa imong Ginoo mas maayo nga dugay tay masandigan gyud. Di kita mo acknowledge gyud nga layo ra gyud ta tao oy. Pero ilang gihimo ilang gibugal-bugalan. Ati padayon na karon tang taw-taw. Human lamang sa pipila ka pahinomdom. Straight to the point. Imagine nimo mahigala nakasuroy ko na dito mga lugar kana ilang mga balay dili na parehas itong kuan nga mga made of light material sa sikit-sikit dali gi masunog. Kanang ila mo ra nag kung ma-imagine nimo daykin kanang sa kuan kana na ang Maria Luisa Village. Ma-imagine nimo nang Beverly Hills dili day. Kana nabitay ang Pinoy anas mga Gresano ina na. Dili pa ana ang kuan sikit-sikit man ang ilang mga balay gan diha. Dili gin ana ka kuan andito lagyo giday. Mansion pika sa mansion sad. Ano mga to kag mga balay sa mga artista dito. Makita gyud ka sa kadagko sa mga balay, ang balay do na pa na mga fire alarms ha. Inana kangilngig na katong mga lugar katong nagishootingan sa katong kuan. Pretty Woman nakaadto magyud adto mga higala bid na.
Di ko ka-imagine nga na-appeal to. Pag ito ang rodeo drive, wa ma-appeal day, no? O, katong kuha na niya, katong simbahan nga gishootingan to Sister Act. Naara dito, no? Ganito sa shooting day. Oh, so, kuha niyo ba? Ako lang na-imagine bitaw kay nakaadto ka ng lugar niya mo, nasunog. Sus, Ginoo ko. So, ang before ug after, grabe ka impierno gyud ang nahitabo, mga higala. Oy. Di mo ma-imagine, wagod matabang nila. Asa man ka mangita kay kana gani nga atong sunog, imagine ha, sunog din magtinabangay ng atong mga fire trucks, atong mga Filipino-Chinese fire brigade magtinabangay, nya apil na ng mga fire trucks sa laing-laing lugar, tabangan nila. Pila ra gud na kabuk fire trucks, Cebu City, Cebu Province mo apil. Ang ila dito 1,000 kapin ka fire trucks. Ang apil dito ni responde sunog wa magsilbi. Butangan pa nila mga higalag, mga water dropping helicopters. Katong mga eroplano dito mahigala nga mo bugwak mga higalag tubig. Asa to mahigalang gipanggamit na nila nga mga fire retardants na, chemicals ipanggamit. Bidang lisura, wa madali-dali mga sukit ti paminaw eh. So dito sa Palisades region ni Sugod, ang kayo, nanikatay dito sa Hollywood Hills, nanikatay na yung mga higala dito sa Eaton, sa Hearst, dito may higala sa daghanang gikatayan mga sukit ti paminaw. Perting ngilngigan ng hitabua mga sukit ti paminaw eh. So, inaana ka, impirno ang kayo. Pagkangilngiga ba yun ang pagkakaon sa kayo? Muna magkatingala ang mga experts, unsa ba'y hinungdan yun sa sunog? Siyempre kung doon ay sunog, may galang mangutanan, magkitag unsay ko sa sunog. Hangtod karon, could you just imagine that? Ang sunog na hitabo, January 7. Unya karon mga higala, usa ka simana na inday ken. Usa ka simana na wa pa nila. Expert pa sila mo, imbisigar o sunog. Usa ka simana na wa pa sa mahibag unsay cause sa sunog mga higala. Straight to the point. May lang untaog ang imong gipangutanag kana na ang fire department og Naga Fire Station. Di man na mo tingo ganay usahay. Pangutan ni Pulaw ro, Pero kinila mahigala mga eksperto, grabe kayo. Ilang gitanaw dito wa pa hantod karon, wa pa ma-check unsay cause. Natingala sila dako. Kay tulo ra man ka angle sa ilang gitanaw. Gisunog og tuyo, so arson. Di man. Faulty electrical wirings. Di man pod. Og faulty electrical wirings sa ka balay dahikin, dili mo adto speakers, oy. My God. Layo kayo kay ang ilang silingan, lagyo sa silingan kanang imagine ng Maria Luisa high-end subdivision. Imagine na, inana. Mas kuan pa gani. Kanang Beverly Hills, imagine ang mga balay din ha, inana nga kuan, mas dugol pa gani kanang bitaw na ay ganing Chinese temple man aday no. Chinese temple nakasuroy mo diha. Kanang inana nga mga klase nga subdivisions. High-end subdivision kana oy, kana na ang gipuy-an sa mga artista din ha. Nakasuod ko ng lugar ra bida ngilngig kay oy. Mura ka makanahuna ka kay bida. Mura ka magdamgo nga nindutan og kitay makabay na ning mansyon. Atol na yagi katawa mga sukit di paminaw. Unya kinini ang tingala kagyud. Astang mga experts sa Amerika karon, 5 ka ang ilang mga experts wa makahibaw unsa sa tulo ka anggulo ngano gyud nga nahitabo ning pagkasunog. Ambot mga higala mo ko nga katuuhan dili apan tuon na lang ta aron madali. Kay naman factual ba na? It is a fact nga din na sunog. Nga wa mapugni. It is a fact nga within a span of 5 hours, akong gi-picture out ninyo kanang SRP is only 300 hectares. That means 740 kana acres. Could you just imagine, ang ilang gigamit nga acres dito nga kwintada, by 3:30 in the afternoon, 1,261 acres ang gikaon. Imagine anang 5 hours lang gilamoy kayo. Could you just imagine that? Unya unsay hinungdan sa sunog? Wa pa may bago ihantod karon. Mga kaigalaan, magkapamalandong ta. Madi-manimbawat akong balhibo eh. Tinuray lang mga higala. Kay ni ana di ay mahigala, kini mga rich and famous. Ni ana di 2 days before aning sunog. Actually, kini California, dugay naman nga, nana sa day. Na, karon bago, ila pag yung tiwasan o bugal-bugal ng Ginoo. Tinuray lang. Kanang California, prangka-prangkang pagka-istorya. Kaniadto pa na sila. Kaniadto pa na sila nga doon na ba yung mga mura magog superior ilang paminaw sa kaugalingon. Di na mo to Ginoo ng uban din ha. Kini karong bag-o, atol mahigala sa Golden Globes Awards. 82nd nila nga Golden Globes Awards sa mga artista ni, mga kuna na nagtapok sila dito, nangatawa sila na ligre kay sila. Ilang
gibugal-bugalan ang Ginoo mga sukitig paminaw? Mura bag ngilngigay. Ato ko paminaw ni be, kanang ilang host be. Ang Ginoo ilang bugal-bugalan hasta ang Santo Papa kanay. Ang ilang host inilay si Nikki Glazer. O sana sa mga sikat ng mga host. Dala, kini mga ngilngig mga rich and famous ni. Ato paminaw nadiha ang kananaan ko na ni dong. Na ang audio ni dong. Mo ni sao, dala. Abe. Just joining us now. Why? Okay, so wapay sunog na, wapay sunog. January 5 ni. Gamay lang ha. January 5 ni. Anyway, Ang sunog ni tabo January 7. If you're just who got shouted out the most, let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right, no surprise in this godless town. Okay, cut. The room is... Gamay, phrase names. Tama? Yun saan na pagbugal-bugal, mahigalang, ngilngigaw eh. Magkapanimbaot sa balhibo, Ginoo ko eh. Ingon sa shout out na, cast and crew, may pinakadaghan, 11, moms or, pila, dunay 3. Bayon, God, creator of the world, ang Diyos, nga magbubuhat sa kalibutan, 0, nangatawas na. Nangatawa. Unya, mingon bayon, no surprise, nini ko nung godless town, masay pasabot, why surpresa, nining lugar nga, why Diyos, godless. Ang bawat ng balhibo eh. No surprise, balik-balik ka din. Tawa, kabugal-bugal kayo ha. Tawa, baby. Balik-balik kamay. Ano? Okay. Sige. Muna lang host, may gala si Nikki. God, creator of the universe, 0 mentions. Nangatawa sila. Kuyawa ning pagkuhan eh. Kuyawa ning pagkaistoryaha may gala. 2 days before sa sunog niya, nimbawat ng balhibo eh. Inana ang ilang pagbugal-bugal mga sukitig ko No surprise in this godless town. Ataw ha? Ngilngigay mo manimbawat ng balhibo no? Diha ka apil ka na ng kuana day manimbawat ng balhibo mga sukitig paminaw. Murag kag umaka-apil ka na kayong sa kay bawo sa ning kuana no? Grabe lang kalipay nya bugal-bugal ang Ginoo gibugal-bugalan nila. Ang Ginoo na God creator of the world, ang Dios nga may magbubuhat sa kalibutan. 0 tawas na. Nya paghuman pag-ingon pa mahigalan no surprise in this godless town. Kung naa ka na but pasabot Bisaya pa. Why surprise sa may Bisaya surprise ay. Why surprise ining why Dios nga lugar, why Dios nga lungsod. Dili na kahibong na no. Di na kahibong 0 ang Ginoo. Di na kahibong ni ining lugar nga why Dios. Sus Ginoo ko ka ngilngig ay mga higala eh. Pagkangilngig. Pagkangilngig. Kung naapil ka diha mga higala, although di basa-basa magkasuod kay mga rich and famous lang rich and famous. Og naa ka diha mga higala man bawat ng balhibo no nga sus Ginoo ko ngano ka-afford man sila nana. O malipay ka magkuan ka mura kag sus no? Mura kag kada bang mausahay mo gara bitaw ang tao? Kada mo mugara man di man malikan kita isip tao dunay mga accomplishments atong kinabuhi usahay mo gara man ta pero atong butangan sa meter-meter. Ug ang atong pagara sa mahigala di pod higuro maayo gyud niya ang Ginoo po imong bugal-bugalan oy. Kani asa unya taw dis gamay lang. Dapay lain bugal-bugal ha, gamay lang. Bugal-bugal pag naglain ha. Asa Santo Papa gibugal-bugalan. Standby human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Atong balikan mga kaygalaan ha, kini maong issue mga sukintig paminaw. With due respect sa mga igsuon nga nasa intinuhan, hold on mo. Bisakin sa inyong gituohan nga Ginoo. Importante gyud nga di ta magsalig sa tong kagalingon nga magtuo tag ngilngig na gita kay. Kani di man ma-explain. Hantod nun ha. Ang ilang mga experts sa US hantod nun dili maka-explain unsay hinungdan nining mausunog. Di maka-explain. Pero 2 days before di ay ilang gibugal-bugalan ang Ginoo. No, gabihan pagkabugal-bugalaw eh. Pinakuan pang host mahigala. No surprise in this godless town. Pinaana pa. Why kahibulngan ining way lungsod nga way Dios. Pinaana pa. Lungsod nga way Dios dahil sila. Nya tawa. Nya human ato ta sa katuusadong gibugal-bugalan ang Santo Papa. Atong gibugal-bugalan sa Santo Papa aton balikan yung taon ha. Kini Be na yung audio ni. Be asa mga audio kani. Great movies this year. Nilang host nila. So, wait, that just gave me an idea. You're gonna love this. Atawas la. You will be popular. You're gonna be popular. I'll teach you some Catholic prayers. Kanay
bugal-bugal to Santo Papa. Bugal-bugal. Atong balikan tong usa nga bugal-bugal kasamang names kay mas kwanto ang Santo Papa biga bugal-bugalan ato. Katong usa ang Ginoo ang Dios gig bugal-bugalan ha. Atong balikan gamay. Pero ang yan tingog mura mag napuses ni. Kaya sa mura mag napuses ni ato ni Jan Kagulada ha. I'm here on the floor with all of my peers. Kani nga mga say host na niya. Joining us now. Sige. Wow, Dakota, Peyton. Oh, Rich and famous na sila. with the smell of signature. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. Rising up through the air. Sinsa naman kung tingog mahinga lang more or less sa magyod ha. Pero kining Hotel California nana say kwan kana na ang lyrics mahigala nga ngilngig kayo, this could be heaven or this could be hell, no? Naigi butang diha. Unya kadto bitong kwan day kanang you can check out anytime you like but you can never leave. Straight to the point. Kuyaw kay na mahigala ang kwan ha. Welcome to the Hotel California. Ako lang ang gagi katawa mahigala pero ang kana siya nga kanta makailan bida. Makaingon ka usahay mga kaigsunag ngilngig kayo. Kana mga pictures ko ato ipakita okay ra. Kining video siguro mo imo reklamo ning atong kwan sa YouTube. Pero kung picture siguro madadara siguro na names, ha? Na sila mga kaigalaan, oh. Nato picture mahigala katong usa nga picture. Di siguro to mo kwan. Usa man copyrighted pa tong picture. Katong Keep God Out of California. Asa man to kini nagkuhan siya, oh. Tanawag ko ang gidang placards, Keep God Out of California. Straight to the point. Ipapahawa ko no, pa-out ang Ginoo dinis California. Kuyawa na may nana nga mga placards, eh. Ka-afford sila mo himo inani mga sukin di paminaw, pastang ngilngiga, no? Wala uri manimbawot ilang balhibo, no? Tingali anad-anad siguro na, no? Maanad ka og kanang gamit sa ngan sa Ginoo, minsan sa ngan sa Ginoo in vain mga sukit ti paminaw. Mao siguro ano? Perting ngilngiga. So sige lang mga magdispensa sa ato mga followers sa lain-laing suok sa kalibutan. Medyo na nabadlong ta din napita mahigala kay nagkuha ta sa video dito mga kagalaan nga nahitabo dito. Medyo kuane. Sige lang. Mangita tag pamaagi nga mabalik ta. Masay man pamaagi pag pabalik okay na? Okay na YouTube, di na lang tapakita video na lang, no? Ato nang i-discuss ko na lang kay pero kini sang picture, kini nga picture dili ni copyrighted. Okay na nga picture. Kay basta magbadungo na sa ta sa YouTube. Kay nag-chat na nato diri daghanan nga nag-chat nako mahigala gikan sa lain-laing suok sa kalibutan ron. Ang mi chat na nga manawa ta. Kini kong maghisgo ta may mga international issue sa usahay. Medyo kwansad mga kagilan, no? Mawa ta usahay mga sukit di paminaw. Pero mao ni akong giingon mga higala ha, nga porbida. Okay, so mao ni mga kaigalan ha. Kini Keep God Out of California. Asa makamingita na. Sa Bisaya pa na inday ken ipa-out ang Ginoo, ang Dios sa California. Keep God out of California. Sa pagbisaya na to anak nga medyo na-out, mahawa sa California. Sus Ginoo ko kana. Pila ka patay ron day? 24 ang patay? Napay mga missing, ang mga balay nila mahigala gipakita gyud sila unsay ilang gihimo mga sukit tig paminaw mutuo man kag sa dili pero parkang ngilngiga gyud. Unya dunay mga balay nga laktawan sad. Di ka makaingon grabe ka kuano. Kadtong mga balay mahigala nga dunay strong faith sa Ginoo gilaktawan. Nay mga nalaktawan mga sukit tig paminaw ay na i-play ang video nis kadtong nalaktawan kay mabadlong masanta. Pero naay mga gipang laktawan, diha ka makaingon ba nga grabe ka no? Tinuod gyud ka ni udi ba? Manimbawot imong balhibo mga sukit tig paminaw. Makaingon kag katuuhan dili apan tuo na lang aron ta madali. Pero man akong giingon mahigala bisan unsa man ang atong pagtuo karon. Bisag kinsa may ang gituuhan nga Ginoo ron. Makatoliko man ka, maiglesia man ka, masabadista man ka, maborn again man ka, mabaptist man ka, masaksi ni Jehova man ka, o bisag unsa imong tinuuhan karon. May siguro gyud nga bisag unsa ka taas ug unsa na ato na abot sa kinabuhi. Di kita malimot mga higala nga doon na pa'y mas gamhanan na to.
Ang uban magsalig. Ako nakoy mga kaila, doon ako'y mga professors nga kaila. Nga sa ilang pagtuo tingali bright na sa sa mutuo Ginoo day. Ako'y mga kaila sa dana. Nagtuo sila nga bright na sila, nga sila rin nagtuo, Kanang based on science sa sila day ba? Kini panghitabo tanan science ni, pero sultian ta mo doon nagibutang explain. Kini usa ka butang ni nga di ma-explain. Hangtod ron ang mga experts ito sa US. Di maka-explicar ngano na unsang hitabuan ni. Dunay mga butang beyond our control. Mo na nga bisag kinsa nga ginuuhan ang inyong gituuhan karon except og si Satanas na ayaw mo ana, bisag unsay imong tinuuhan karon, di na to kalimtan nga kita tao lang ta. Og sakto nang imong giingon Attorney John Kagulada nga kinsa ra man taon ta. Bisag unsa pa ka sa imong paminaw, bisag unsa ka ka-bright makagilan, my God, kinsa ra man ka. Sa imong pagtuo, gamahanan ka, kinsa ra man ka. O sa imong pagtuong dato ka, kinsa ra man ka. Mo nang balik kita mga kagalaan sa tong pagtuo, o balik ta pag-acknowledge mahigala nga kita tao ra ta o wa tay mahimo kung wa tay Ginoo sa tong kinabuhi. Sa kung sa inyong relihiyon amo mong respetaran, pero sa pagkakaroon alang sa mga Katoliko mga higala timing gyud nga ni ata karon sa mga nobina sa ato mahigalang bala ang bata Senyor Santo Niño, mas maayo sa siguro nga atong i-acknowledge kanunay ang atong pagtuo ngadto kaniya. Labot sa naitabong sunog dito mga higala sa Los Angeles, California, atong ipadayon sab karong buntaga mga sukid tigpaminaw. Kaysa ako nagingon dunay hangtod ron ang mga experts mga higala wa pamasayod. Unsa gyud ang tinuuray nga hinungdan sa mga sunog o dakong katingalahan duna mahigalay pipilasad. Taliwa mga higala sa dakong sunog. Dunay mga balay nga mga believers mahigala sa labaw makagagahom ang wa maapil. Tingala ka kasamang kay makaing kagkatuuhan dili no. Pero tuo na lang aron ta madali. Straight to the point. At sa nagpagtagad ng buntaga mga kaigalaan kay before sa maong sunog, doon na day mga pagbugal-bugal nga gihimo nining mga rich and famous didto sa maong lugar. Kiniguban pa mga isgutanan mga higala. Hasta ang mga Hollywood artist deken. Nga matod pa mga pilantropo na save ang ilang mga balay. Tiya mo na. Murag makaingon kanong grabihan no. Pagkatingalahan dili ba? Katuuhan dili mga sukit tigpaminaw.
Ang sunog di pa masabot hantod nun, why maka-explain unsa gyud hinungdan sa mga sunog nganong inana kadako o ginana kapaspas ang kayo, nga mikaon mahigala didto sa bahin sa Los Angeles, California. Aton ipadayon karang nga butaga. Kini guman pa maisgutan ninyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Atong balikan mahigala ito mga isgutanan labot ining sunog, dakong sunog nga nahitabo mahigala dito sa Los Angeles, California. Mga suking tigpaminaw. Sa ako nang giingon, kining California mahigala daan na ni mga kagalaang usan ni sa pinaka kanunay gyud mabanggit sikat nga state didto sa United States of America tungod kay kini mahigala may pinakadako labi na mag-eleksyon mo ni pinakadako mga kagalaan nga college electoral votes. Democrats po ni day kini ni ang kwan gusto ni sa kanang legal nga kabantay ka dakin sa kanang ilang kwan legal ang abortion, legal ang okay ra nila na daan pa ni kaniadto mo nang doon na to mga higalay kanta katong Hotel California. Medyo katong lyrics ato medyo satanic mga sukit tig paminaw. Katong maong lyrics mo tang uban to ngayon ay nagkuan na. Dunay mga tao dito mahigala nga makaingon ka ba nga kini katalagman mo ganin hitabo mga sukit tig paminaw pero prior ini maong katalagman dunay mga insidente sa pagbugal-bugal nila sa Ginoo. Ato lang ning kuan names kay i-plaster na names. Asa man to itong i-plaster nga dili kita mabadlungan sa kuan sa kini ng robot, kay himantayo ning robot nila kay. Lagi ko lang katawa mahigala naman mapugos ang tadilig kanta-kanta usahay kay og atong ipatukar ng Hotel California, sigurado mo gitang badlungon mo kita dayon mahigala sa YouTube. Og uban pa mga sukit tig paminaw. Now, ang ato ini atong pagtagad mga kagalaan, dunay latest mahigalang update, dunay 24 ka mga patay niining maong panghitabo. Duna mga higalay mga missing pa ang mga damaged structures. Ang damage ng mga structures abot og 12,000 ang mga residente nga gipabakwit niabot og 88,000 88,000 ang ipabakwit mga higala. Unya, doon na mga kagala ay hantod doon hindi kina sige gapong kayo. Although, dili tanan mga higala nga kwan. Ilang gipaningkamutan mapaong pero naagihapon mga sukit tig paminaw. Ay na lang to si Clint kay medyo taas-taas kining kantaha. Makabot ning kantahan mga higala ko akong pagkantahan ng dito badlungan sa robot si Jesus Minyar gyud. Agi ka lang katawa mga sukit tig paminaw, Now, daan pa ni kaniadto. Ang destruction mga higala damage structures 12,000, ang evacuate mga higala 88,000. Ina na kadaghan Kabantay ka na dunay sunog nga murag magkakuan bitaw nga pila ka tao masunog nga kwan kani gyud 88,000. My God, grabiha mga higala. Unya ang insured losses niabot og 20 billion ang damage mga higala dili ni million billion dollars. My God, my goodness ki ang economic losses miabot mga higalag 50 billion dollars. Straight to the point. Hasta ngilngiga ning maong mga kwana. Billions ang losses, 50 billion dollars. Unya kay dollars man og sa ato paning kwarta piso times 50 lang, labi minus times 50. Pila man dollar ron day? $1 is equivalent to pila man? 50 kapin. Ibutan ta lang 50. Kanang 50 billion times 50. Jesus Ginoo ko. Makapanguros ka mga higala kadako sa damage. Kay kining mga balay dito mahigala sa mga celebrities maoy na mga establishments pagkagrabiha Pihang pagkasunuga mga sukit tig paminaw di mo masabot. Ang before ug after atong isgutag tiwas karon taon. Kuman lamang mahigalas pipila ka mga pahinumdom. Straight to the Now, point. balikan na to mga kagalaan. Karon taon lang names mo ingon lang ko nimo sulti lang ko names usa pa ang video names.
Kay ato ning inantiguhon ta lang ni nga dili ta mabadlungan mahigalas robot ha. Kay gahapon na gipawong ang among YouTube ha. Kay niyata mahigala ako mag-acknowledge ning YouTube nga nagkuha ta mahigalag video pero kinigong kuan mura medyo istriktohon gamay. Unang usahay mahigala mapugos na ta diri og usahay kita na mo kanta kay bisan og magkalisod ta. Kay og kanang kita mo kanta more or less atong tingog adi na gyud mo badlong ang robot. Ato na lagi katawa mga sukid tigpaminaw. No? Kinini ang nahitabo mga kaigalaan ang hangtod ron god. Wa pa hingpit nga mapawong ang kayo. Hangtod karon. Gitabangan na mahigalan nitabang na ang Canada. Nagpadaan ng Canada dito og mga water tanker aircrafts. Nitabang og gapawong. Kay liman ka mahigala sa ako ng giingon. Ha? Ang mga experts hangtod karon wa pa masayod unsa gi hinungdan sa sunog. Og sa ako nang giingon mahigala kanang lugar diha. Kay limang kakapaspas sa kayo, ako bitaw mahigala gi demonstrate ninyo para kuan ba? Nga kanang SRP na to 300 hectares na. 300 hectares na. Kanang 300 hectares ang gigamit nilang kwintada dito sa mga reports acres man. Ha? Sa to pa kanang 300 hectares kung ato nang i-convert mahigala into acres. Ang 1 hectare is equivalent pa sa 2.471 acres. So kung imong i-convert na mga higala, cancel nimong kuan no? Convert. Sa to pa 300 hectares times 2.47, 2.471 mo gawa sa mga 740 acres. Salaktod nga pagkistura kanang tibuok SRP. Gikan din sa SMC side. Gikan atong before sa SMC side yun, nanapay gitukod bag-uronday. No? Katong kang San Pedro Calungsod ba dito ta nagmisa sa kang San Pedro Calungsod nga Thanksgiving. SM po na. SM Cebu City. Lahi po ning SMC side. Gikan diha kaons kayo ng tibuok mahigala in a span of 5 hours. Inana kap kusog. Di masabot hasta mga experts hanto doon di sa ka-explain. Straight to the point. Og unsay anggulo ngano na unsang hitabua. Imagine god nakadto man mog SRP kanang dapit mahigala sa SMC side city before pagin anak na iluna diha gikan diha padung dito sa Talisay kanang tibok SRP 300 hectares na sa tupa 740 acres na. Could you just imagine akong ipakuhang inday RV ang mga kuan god by 3:30 mahigala mikaon na sa 1,261 acres. Sobra pas SRP mahigala. Nagsugod ang kayo alas 10:30 nya ng Tuesday, January 7. Ha? O niya lang taon names, kalau taon lang names, instruct lang ko names. Para di tampadlungan ning atong robot, ha? Careful miss pagpakitag mga video o kanang kwan, kalamang mga tingog mahigala kay kining atong sibiyan ng DYHP gibantayan nila murag paminaw siguro sa YouTube nga daghan na mog listeners ha. Daghan mog followers ha, amo mong bantayan be. Seaside Arena day. Gikan na sa Seaside Arena SMC side kanang San Pedro Calungsod Chapel, napay Ocean Park niya, padong Snow Star, padong dito sa kining PhilInvest nga mga condos niya, El Corso, all the way padong dito sa Talisay. Gikaons kayo in a span of 5 hours. Kaya nagsugod ko January 7, 10:30 in the morning. Pag 3:30 mahigala, nakaon na ang 1,261 acres. Ito pa, sobra pa diha. Ang tibok SRP, kaon. Skayo. Grabe ha, oy. Napulbos. Inana mahigala. Nga kung atong tanawon, gikan sa Palisades mahigala region, ang kayo ni ngantos Beverly Hills, kanang Hollywood Hills. Kanang Beverly Hills mahigala, gikaon ang mga balay sa mga artista sa Hollywood. Sa ako nagingon, naka-observe magiging ko dito. Anong usang hitabo aday, matingalay ka day. Di man sikit-sikit ang balay nga kanang squatter ba inakin ba nga made of light materials nga simpre inig kaigo sunog sa usa mo katay sa usa. Kini ha, ang ilang mga balay mansyon. Og imong matanaw ang kanang high-end subdivision din hindi puy-an anang mga ngilngig sa Cebu. Naa sa Maria Luisa. O di gani ari ka sa Beverly Hills may puy nga ni mga gaysano day no. O kana. Inana nga mga balay, masunog ko nagdadali mga sukit paminaw napay mga firewall dagko kayo. Napay mga firewalls, nya do na pa mahigala ang gilayon ba. Dagko kay glon, na swimming pool ang kaugalingong balay. Ang pika silingan layo-layo. Nganong mga abot man dito, di man mo katay nga, di man na squatter, ha?
Di ba na made of light materials? Pero nga nung ikatay man. Sa ito pa, gikaon astang mga kahoy, hasta misubay ang kayo sa Bermuda grass, sa mga Carabao grass. Muna nga mga expert, naglisod sa explain, mahika lang nga, grabe yung pagkakuana. Gikan sa Palisades region, ni katay dito, mahigala sa Beverly Hills. Kana mga Pinoy-anan, mahigala sa kuan. Mga artista. Mo ni mga kuan na day, mga artista nga nang kuan na no? Asa man to, kanang ila Paris Hilton. Mandy Moore, kang Ana Paris Hilton, mga kuan ni mga ngilngig kini mga artista sa Hollywood, mga higala. Bidang pagkakuana ikaon mahigala sa kayo. Paspas mga kaigalan. Nya gitabangan dito kay. Laliman ka mahigala ang ila ditong 1,000 kapin ka mga fire trucks gip ilang gi augment dito mga kaigalan. Dire sa ground lang wa sa kapaong 7,000, more than 7,000 personnel. Gawas anak na pa mga helicopters, mga sukid di paminaw. Doon na pa mga higalay, mga water tanker aircrafts. Mo gilagi palupad dito. Kabog tubig sa dagat. Pusdak dito mahigala sa kayo. Hangtod doon na apa. Yan nabalaka sila basig mobali ang hangin. Kani ang kon mo ang hangin mo day nga kana murag huyop sa hangin ba ang kayo. Di mo katay to pikas. O diha ka makaingon mga kaigalan nganong inanak mangyud ka grabe. Sus lagi di ay mga kagalaan. Diha ko kaingon. Kini factual man gini. Ang mga expert na sa US, grabe na sa mo investigate. Hangtod lo na libog sila kung lightning ba ang hinungdan, faulty electrical wirings ba ang hinungdan sa maong sunog mga sukit di paminaw, or kining arson ba, faulty electrical wirings ba, o kining lightning ba, mauro man ang ilang mga anggulo mahigala dito. Diyan sa ato, kay mimong pangutan-on sunog, nganong saman, faulty electrical wirings, naman na kasagaran kay, doon ay gasol, butane. Dito sa ila, mahigala tingala, kag yun nganong inanak man mga kaigsunan. Sus, before the inanak mga kaigala, January 7, January 5, ilang gibugal-bugalan og maayo mahigalang Dios. Daw di makakatong mga di mo tuo, naman ko'y mga kailang di mo tuo Ginoo. Pero ambot lang ninyo ha. Ambot lang ninyo, basta kay kini, factual mo gini. Bahalag di mo muto, pero factual mo gini. Di na sunog. Ang mga expert dito, nga nag-investigate, hantod ron. Wa, gyud mga higala, makakita pa unsay tinuod nga cause, ani. Bisa ko sa palik imbestigar. Gipusda ka na kunilag mga kwanday. Ang ilang hatag dito, may higala, gawa sa mga kabuog tubig sa dagat. Butang dito, mga higala. Hasta ka na mga pink colors, nga mga powder. Mo na gibutang mga kagalaan dito, kini mga chemicals na gibutang. Aron yun mga kagalaan nga mga, kini mga retardants sa gibutang mahigala. Aron yun nga mapaong, wa pa yun. Di ako kaingon, kining California no, dili tibuok. Pero naay pipila na nila sa una pa kanang Hotel California, may galamor satanic kayo. Katong picture ko no, names, katong to, asama to, names, katong, pwede itong video, names, be, katong video ko no, be. Katong video itong babae nga host nila si Nikki man to day. Bebe, katong pwede na kato di kato mabadlungan sa kwan robot. Nikki Glazer. Kini babayhan na be, paminawon ta sa be. Tanaw ha. Sa kabugal-bugalon niya, iyang gibugal-bugalan mahigalang. Just go with it. Ato lang gikuan nga maing tingog. If you're just joining us now, why? Why now? What took you so long? Anyway, it's time for our mid-show recap, and I'm here on the floor with all of my peers. Just go with it. And this is so exciting because everywhere you look, there's a fanning. Elle, Dakota, Peyton. The air is thick with the smell of signature fragrances and the lingering stench of ballroom salmon. Ballroom salmon is actually the name of Stanley Tucci's new cologne. Now available at Buca de Beppo. So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right. No surprise in this godless town. Okay, freeze. Kaniha, amo lang tuyo na giusab ng tingo gamay kay makabati ninyo taga-robot nila dito sa kwan.
Kala nang giagig ka to katawa gamay niya, ang tingog gipa kuan na namo names gamay kay padlungan tatanawa ha. Ang iyang gisulti mahigala ining host katawanan sila kaayo. Perti lang alegriha mga kagalaan. Nga kuno pilay mention kuno ang cast and crew mo ni. Nya dayon ang mga moms mo ni. God creator of the world. Zero nga tawas lang mayo. Medyo bugal-bugal kay ug naa ka anang panahon na kay murag nimbawt balhibaw nga ano man ka-afford man sa ana. Nya mingon pa gyud nga no surprise in this godless town. Wa kunoy kahibulungan ining way Dios nga lungsod. Mo nay Bisaya may galas siyang pagkasulti. Kayon ka ba nga grabe no? Muna kung makuyawan bitaw ko dai kana bitong gibugal-bugalan bitaw kwan katong si Vika Luga sa to. Lugaw na mahinoo na. Ayaw lang bisag unsay atong tinuuhan karon. Ayaw lang. Lahap ra kay ng pagbugal-bugal. Astang Santo Papa gibugal-bugalan, astang Dios gibugal-bugalan, pura Luca Viga nga gibugal-bugalan mahigala ang Jesus Christ. Ayaw lang. Hangyo lang ta. Hindi man sa kahimog bugal-bugal sa Muslim. Pero ang sa Christians mga higala ambot ilalang bugal-bugalan mga sukit di paminaw. Pero kining hitabo daw makaingon kag katuhan dili 2 days after sa ilang pagbugal-bugal naugdaw ilang mga bahay mga sukit di paminaw. Straight to the point. Dunay 24 patay, dunay pay mga missing. Makita nimo dito mga higala porbida. Daw impierno ang nahitabo mga sukit di paminaw. Diya ka makaingon grabiha no. Wa kuno no surprise in this godless town. Sa Bisaya pa why ka ba hibulungan? Way kahibudngan nga zero ang Dios dito sa ilang kuan zero. Way kahibudngan ining way Dios nga lungsod. Kanang pagkasulti am nimbawat ng balhibo nga unsa man mo ka rich and famous. Unsa man mo ka gamhanan di ay, unsa man mo ka kwartahan di ay, unsa man mo ka sikat di ay. Nga dawa naman mo'y acknowledgement. O dunay labaw makagagahom nga naa nagbutang ninyo din ha. Wa na gyud. Sa ilang pagtuo okay ra gyud. Napay asaman tong picture o sa names katong ilang kuan names nga God is keep God out of California. Asaman to? Ato usa ka nagdadag placards may higala. Nganong nganong inana man. No? So kini mga higala bida diha ka makaingon kulba mga kahigalaan, no? So usahay makaingon ka mahigala nga but daw di na ko ma-explain mo ma emotional ka pero unsaon taman? Unsaon taman? Kita nga nasayod mga higala kadto mga naminaw to karon nga naay Dios sa kinabuhi ato ginang ipadayon bisag unsay inyo mga tinuohan din na kay what ta atong acknowledge nga kinsa naman taon ta pero kini mga tawhan na sa ilang paminaw inana sa ka-influential kay kadagong kwarta makagamhanan ka mangunana usahay magtuo ang tao mahigala kwartahan na siya maayog dagan na iyang business maayo mahigala ang iyang career labi na ina ng mga artista sa Hollywood mga sukit di paminaw nagtuos lang nga sila na gamhanan nga wala makabadlong nila nga kining tanan mahigala nga paningkamot ilara why Dios nga nitabang Wanas na mo acknowledge nga dunay mga butang beyond our control. Kay kaya nila mahigalang palihukon, pinaagi silang kwarta. Pero, sus no? Mainumdum lang tayo gala. So kitang doon na tayo mga kahibaloan doon naman tayo mga kaila po. Ako naman ko mga kaila ginadakin nga mga atheist. Ako sa sang ginespitaran mahigala pero doon na po iba nagtuog. Mga ngilngig na sila mo nang di na sa mutuog Dios. Doon ay uban mahigala nagtuo nga kwartahan na sila, nakalimot na sila mahigala sa gigikanan, ang uban pod nagtuo mga bright na sila kaayo sa ilang pagtuo bright sila, na sandig sa mahigala sa science nga kuan ako mga kaila na. Nagtuo mahigala kuan. Nga dili na mo acknowledge mga sukit ti paminaw nga dunay mas labaw pa nato Muna makalingo-lingo ka mga kagalaan. Kadtong mga tao, kita nga nasayod ta atong ipadayon kung naatay mga pagtuo. Pero kadtong uban, ambot lang. Mahinumdom lang ka mahigala sa dihang naman na San Lucas. Nga gilansang atong Ginoong sa Hesukristo sa krus. Miingon siya mahigala,
Pater ignoce elis non, inimsyon quid passion. Amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat.